So guys, i-try ni ninyo guys, the best lami kay sa tanan guys, promise lami jud kay siya. Hello everyone, welcome back or welcome to my channel. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, ang content nato karon nga atong buhaton is about cooking. So magluto mi guys sa akong sister-in-law karon nga pang snack na mo unya mga niyang hapon. So kanin siya nga luto guys is mao man guni siya gitawag nga baked macaroni, pero kay wala man may oven nga dako so dili na mo siya pwede i-bake. So ang tawag ani cook macaroni. Marag inana nga kuan ba, marag cook macaroni, pero sobra kalami ang timpla ani guys, ug sobra kalami kini siya nga pagkaon. Lami kay sa tanan guys, sa mutag na ibutangan nimo siya og cheese, lami kay siya. Kani magud siya nga pagluto guys, is dali siya lutuon, simple ra siya nga pagluto, magustuhan pa sa inyong mga anak. Sumo nang akong i-share guys, kay basin gusto sad mong magluto og inaani nga macaroni nga dili na nimo siya kailangan i-oven pa, kadili kay luto na largo ba, dinalian nga luto pero lami kay siya. Pero ako kay dili mo ko kabalo mo luto, so ako mga sister-in-law tigluto, ako ang tigkaon. Tigkaon ko guys, kay di mo ko kabalo mo luto, so magtan-aw ra ko nila ug unsaon nila, mag-video ko kung unsaon nila pagluto, kay kumpara kung ako na po'y magluto, so makabalo na ko. Video kay ni siya guys, promise. So wayin ninyo ni og luto guys, ako ipakita sa inyo kung unsaon og pagluto, unsay mga ingredients nga kailangan. Sundi lang ninyo akong video guys, then butangin yung cheese pag human guys, tanang lamia guys, di nakakailangan mo order pa og mga big macaroni sa gawa sa mga kuan kay mahal siya. Kung kitay magluto guys is makatipid jud ta, makamura pud ta, so lami siya buhaton. So kani nga content guys, ako ning i-share sa inyo guys kay in case kung magluto mo o magustuhan ninyo nga content nga napon mo idea ba kung unsaon ninyo. Pero guys, i-try ni ninyo guys, the best lami kay sa tanan guys, promise lami jud kay siya. So mo nang keep on watching guys until the end. At saka guys, kung wala pa gali mo naka-subscribe guys, usa mo mutan-aw guys. So ay mo galimot guys og subscribe guys ha, din pakapinin na lang po ninyo og like guys, or i-share ba ka ninyo no, kay para happy ba, para happy lang. Oh inana. So yan guys, ayan na po yung video guys, ipapakita ko po sa inyo ngayon na. A few moments later. Ayan po yung mga ingredients natin guys. 2 Edens and 2 cans condensed milk. Ayan, Nestle cream 2. Then may UFC sweet sauce po tayo. So ana guys, mao na ni guys, gilunod na ako, pero before na ko na siya gilunod ang hotdog ug ang manok guys nga ginaling, nagbutang pa ko daan og kanang butter dayon, garlic ug onion akong gigisa, then after ana ako gilunod ang manok nga giniling ug ang kanang hotdog. So ato lang na siyang i-ukay guys until mag golden brown siya. So next guys, kay nag golden brown naman siya, atong ilunod ang kaning sweet sauce nato nga UFC. Ato na siya ibutang dira, kay ato na siyang ukayon unya. Taman mga marag mo bukal-bukal na siya guys. Ana atong tilukon guys, kay sayang kay tanan mahal atong pagpalit ana o ana. So next guys, ato na po ilunod ang isa guys, ana kay para lami kay siya guys, mao mo guna siya magdaglami sa atong pasta yag kahuman ana, kay lami mo guna siya guys, tamis-tamis ba nga marag parat siya natiluko nato guys. Uy kay sayang kaayo, kay nahuman naman nato lunod ang atong sweet sauce guys. So kailangan na nato siya ukayon nato, i-mix nato kayo nato ngay para ma-mix siya tanan. So next ato ibutang guys kaning Nestle cream, ato na siyang ibutang dira guys, then i-shake lang natong may guys para mo mix tanang ingredients nga atong gibutang diha sa kaha. Ilunod na din nato guys ang ikaduha nga Nestle cream guys, kay ang Nestle cream ang gud mo ay malakadaglami guys, dayon ato lang itaktak guys ana, kay sayang sad pud kaayo ana din i-mix dayon ug maayo ninyo, maora na siya mix lang jud na siya taman-taman nga mag-uban na tanang mga ingredients guys. Natong ibutang guys kaning condensed milk, bisan unsa nga brand nga condensed milk guys pwede siya, kay mo na nagdala og tamis nga marag parat nga mga pagkatamis-tamis mao na siya guys. So atong ibutang ang duha ka can nga condensed milk guys.
Ni atong ikaduha nga condensed milk guys. Mao na siya ang then i-shake nato siya maayo guys. O diba nakita na ninyo guys no, lami na kay sa tanan, creamy na kay sa tanan, pero kulang pa na siya og ukay. Kinahanglan pa na siya ukayon og maayo para maghalo tanan, magsagol tanan mga ingredients nga gipangbutang diha guys. Itaktak nato guys kay para matilok siya. Next nasad nato ibutang guys ang cheese. Nasad ato nang ikudkud guys ang cheese para mupino siya, para dali ra siya malanay diha sa kaha. Ana sige, isa ka idin cheese ang atong ibutang dira guys. Human naman tagkud ko sa atong cheese guys. Ato na siyang ukayon guys. Taman nga makuha na siya guys, magbukal na siya guys. Pag magbukal-bukal na siya guys, pwede na nato patyon ang kayo. Next guys, butangan nato oil ang tubig guys. Then ato lang na siyang pabukalon kay para ato ilunod ang makaroni. Magbutang sad ta og asin. Na butangan nato siya asin guys para mo parat-parat siya. 1 teaspoon ra sigurong asin ana guys. Nara kadaghan na kamo na balagtan siya guys kung pila din. O kayo ninyo. So karon guys, kay nibukal naman siya, ato na ilunod ang atong macaroni pasta. Ana ilunod nato tanan guys. Dayon atong pabuto na siya nga maluto na. Testingan ninyo guys kung maluto na kay muhumok na siya. So tanan na itong pasta guys, ato siya ilunod. Ano guys, naluto na ang pasta guys. So ato na siyang i-mix guys. Ang katungaan na moira siya atong i-mix guys para mabutangan sa nato og kanang atong giluto nga mga sauce ana. Butangan sa nato siya guys. Ana kailangan nato siya butangan daan ang half ana guys para mag-mix jud siya dito sa ilalom din. Usa na din nato ihurot og butang tong pasta. So finally guys, nahuman na jud mi og loto. So magbutang lang ko diri sa gamay nga plato guys para akong mapakita sa inyo. Ana butangan na ako na siya cheese guys para yaghuman mukaon ako og mangaon tanin ninyo guys. So ayun na guys, mangaon tanin yung tanan diha guys. Ato nang tilawan ang atong niluto guys kung unsa siya kalami. So lami jud guys sa tanan guys. Dili na wala ko na istoryaan nga time guys kay kusog ang music. Basin unya og makapiright ko. So ana diri na lang ko mo istorya guys. O tanawa akong lamon ninyo guys. O guys, di ba pamugas kay tanan. So lami manggod kay siya guys. Basin lami kay siya guys. O tanawa perti ng kaon. O paspasa kay ko nakahungit guys kay gigutom na sad ko ana nga time. Tungod pud siguro sa kalami guys, marag na excited ko nga mukaon ug maayo. Na o dagko na kay hungit guys. O napay mga cheese kay ganahan kay kog cheese guys. Oy ambot lang. Na-addict na jud ko ng cheese guys. O nagibutangan na akong cheese guys. Then ihamal na dayon na pang tuara o di ang sulta baboy. So guys, ana humanami kaon ato nga pasta. Hi baby Ivan. Say hi to vlog. Hi. So wala na ko kakuan guys. Uy, wala na ko ka-vlog, wala na ko ka-istorya ninyo kung sa siya kalami kay gilamian ako na sigig kaon. So guys, try lang ninyo guys ha. Kay lami jud kay siya nga pagkaon. Giilog na ko kamera sa bata nga kiat. Hi kiatan. So kana lang guys, mura ta ko i-share sa inyo nga video guys. Sobra kalami guys. I-try lang ninyo guys. Ha, nagkiat na akong baby Ivan guys. Oh, bye-bye to everyone Ivan. So yun guys, thank you so much for watching, and please guys don't forget to like and share and subscribe my YouTube channel. And thank you so much guys sa tanan Ivan, sa tanang ni tanaw og nag-subscribe sa akong YouTube channel. Bye for now. See you on my next vlog. Bye-bye. Bye-bye guys. See you. I hope you like this video. Bye everyone. See bye-bye. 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 Bye-bye, guys. See you on my next vlog. Bye. Mwah. Flying kiss. Mwah. Bye.
Mwah! Ayan guys, bye! Thank you! God bless you all! Babu!